polusyon, hugaw nga tubig, baho ug itom, plastik ug basura bisan asa musalong. Hinay-hinay natong sala sa kada pasagad, ang suba atong giwala, ang suba naghilak, nangaliya sa katawan, tabang iyang panawagan. Apan dili pa ulay ang tanan, aduna pay panahon ug aduna pay paagi padulong sa mas maayong kaugmaon. Sa pamaagi nga proyekto Eco Wins, where wheels and bins create wins. Ang Eco Win o sa kagilain nga basurahan nga gihimo nga adunay upat ka kompartamento: malata, di malata, ma-recycle ug mga peligroso nga materyales. Ang matag kompartamento adunay klarong timaan aron ang basura matambog sa hustong lugar. Ang basurahan adunay madailos nga pultahan sa atubangan aron sa iyon ra ang pagbalhin sa basura gamit ang kauban nga kariton. Ang kariton mahimong ibutang sa ilawom sa basurahan aron limpyo, uga ug andam gamiton bisag kanusa. Gihimo aron magdala ang gilahi nga basura gikan sa Eco Win paingon sa nagunang lugar sa pagkolekta sa basura aron epektibo ug limpyo nga pamaagi. Pinaagi sa Eco Wins atong gihatagan og gahom ang komunidad, atong ginapasayon, ginapahilimpyo, ginapamaalon ang paglabay sa basura. Uban kita sa usa ka panumpa, atong limpyuhan ang suba, protektahan hangtod sa katapusan pa, kay ang pagluwas sa atong kaugalingong suba maoy pagluwas sa atong kaugalingong. Atong ibalik ang kinabuhi sa Butuanon River. Kini ang